Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Siko karoman yan. Peniskas tano so kabnarwata. So mga pada mga request. Okay, nadantan mo pasad mabang sa amin suditan o kandiskas sa mga kampat si ko kaya paginta o nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Si tano tumatataman si ko sisiran sa lalan ko Abu Bakar. Pun siran sa Makkah, tugalin siran sa Madinah. Sugu ano to Allah. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na daden tugalin apuun sa Makkah. Sumyong sa Madinah inunta na ini sugu Allah. Agilang wagal ko Rasul sallallahu alaihi wasallam na wahi. Ino pangal ko Rasul na ino niya panteroa ka wahi na hukuman. Nagyanan mabang sa miya mga urip na Allah. Miya lepas sira na ang kautua kuiba apityo po kanira. Naimatop man na miyal pasira na kautua kiara utakiran o dikiran manundug. Taman sa miya ka umakasiran si sa atang kautua khayma. Aura soto kaor. Ora sa kawaw. Ada kainom na dakakat. Miyal langan suluto. Allahu Akbar. Nagyanan ni Suna o ka Allah subhanahu wa ta'ala si ikulang o na mga urip niyan. Ang babayurantang si ikwallah, mananarig si ikwallah, asara sumarig ka kwallah, bayurantang ka kwallah, mangni ka kwallah, na di ka kabinasaan. Da kaya binasaan na miyang ni kwallah. Da kaya binasaan na miyang narig ko Allah. Na si Rasul sallallahu alaihi wasallam ako sa Abu Bakar na tunga na idnap kaur. Mengitara lo so kawaw. Disirto ada abaw nualay. Taman sa siyaga dan iran so khayma amay ito. Lawik. Na sumyong sirano na lok sa babay. Agito sa ma'abad. Anada ka kan. Kakrisis da ka kan ang ito. Panganang ka na ito loks. Sa ma'abad. Nakiyading ilan o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ang kaya bakit tiyak kambing? Natiyan nanti hikambing saya, natiyan narakan. Natiyan nakapakain gata sa koro, natiyan ano, manayakap gata singa, sisa ka na nakama maraan na gata siya, napagatiya kambing. Okay, natiyan na. O ba nga kapakay, nanggatas ka. Nakiapta ng Rasul sallallahu alaihi wasallam ang ato agatas, yang ato asuswa kambing, na miya matong. Napimbis mila niyan, na mingidara tayo agatas. Napiya kay nomianon sa Ma'abad. Napiya kay nomianon sa Abu Bakar. Namin ninomon na sulambaon na tiya kita guyang Ma'abad. Namiyang sugsiran. Miya kadagkasiran. Nagyang to mga bangsa miya mga urip no Allah kiyang gulaw-law to. Nagyuti khariqun lil ada. Nagyang to kapagprawala sa iku Rasul na kanaba anda ba ini na araubuta man na kaya pagparan niya no. Kapiya ki ilayo Allah, api anta ako mga oripanian. Nasara ambay orantang ko Allah, nasara manarig ko Allah, na di penderay nun Allah. Kagya so Allah na mawala ikakawasaan, na kagaganyan sulangon taman, na kagaganyan asutulan na mauyagit. Napam ako kagagaw to Allah, nakaya katawan ka aso Allah, nas kanya ni titandingan, nas kanya ni diimba-abaad, nas kanya ni papaapaar, na bakaon mablag. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na sabab sa dad mablag si iku Allah. Na dad na kaya pa ako kitiyan sa kangat. Abada makaw masutabang Allah Rabbul Alamin. Nami kainom siran. Nami ang sugsiran. Nalipas siran sa Ma'abad. Nagya makaw maso Abu Ma'abad na tiyan na anda po nagatasana. Na piano tulo no Ma'abad na tiyan nagyanan so kluba ano mga Quraysh. Allahu Akbar. Norian niya na miya masiran si Sakuba. Ito sumota ano Amr. Na miya kapat gaw isiran ro. Apimbalay iran so masjid. Nagyang na nakuba mga bangsa miya mga orip no Allah na darpaan na sumiya kapagumra. Sumiya ka panay haji. Nakataon niya na nadarpa.
Nagira po nga ko hotel ka, o di na sumababaling si sa Makkah, Madina, si sa Saudi. Napagabdas sa walay niyan. Nasong si sa Masjid Quba, nasumingon sa 2 ka rakaat, naya lagi diyan na miya kapag-umrah. Allahu Akbar. Saka miya gumrah po sa Pilipinas, na makakuhotel ka, napagabdas ka, nasunga sa Quba, nasumingon sa 2 ka rakaat, na miya kapag-umrah. Apya di kad makataros sa Maka na miya kapag-umrah. Ugay na di kap mampagyug, o baka di makataros sa Maka. Ugay na subalas, na miya kuwangan. Sa mo to na, miya ka 2 ka makapag-umrah. Kami kapag-umrah sa kiyasul kasi sa Quba, na makapunsi sa Maka, at tawaf ka na sa ika, na miya kapag-umrah ka sa ika-2. Pumli na malaibalas sa mga tao, priskian wallah, ami pag-umrah niyan si sa Makkah. Yan ni miyaw na ng balayin masjid si iku Islam. Ano yan? So kaya pa kaumaw Islam, si sa Madina, so kaya balo yung Nabi Rasul, na miyaw na makatin nga masjid, nagyan na masjid sa Quba. Na niya kalala ibala so kapakasambahin ko. Nagyan nga kaya pakatin ko Rasul si ko masjid Quba, adapan makasul si sa Madina, na adaman na siya butan noro. Ay siya butan noro na takin o baka nagyan na masjid na miya kalala isang ang kapagingit. Gukuni kagiangan ito mga tao si sa Quba na pumli na ng mga tawa biyentu wallah. Si sa Quran. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Mana niya nasi ko dapan sa Islam, nagira miya kao dusuto nakapamangit. Ugay na dama tauro nagyabsang na pamilya si sa Quba, kung mas aki ang balero no Rasul, nasira ni pamilya adi imamupo. Nagyan na ni inunutan o agama. Al-istinja o al-istijmar. Kapag kayo istijmar, ibarat na miyakaw do miya atiti, na pamangit ka ba sa raon o di na tissue, na ayasarat yan na makatalo. Ikado na kadaan sa baw. Na miya sunat na makapamangit ka na pamupukap man. Na naudaig, nakapayasarigan ka to sa kadaan sa baw o sa makatalo. Na malagid buso raon, anta ka tissue, anta ka panyo, anta ka lampida atura matilak, agus sa lakaw, matilak ka atur. So kaya pa ka mawagamatan, na nisuguyan na igay plumpyo, nakapamo po. Nagyanan mga bang sa miya, mga uripnola, sukman so kaya pasadanian balay sa Quba, na to mayroon sa Madina. Allahu Akbar. Nagyuto din so dad na sa timang buawalay si isa Madina abayaw di pagkaaloy so Rasul oba di so Rasul na dapat makauma si isa Madina. Nasabab ko kalbihan no Allah na oriyan niya na kalbihan no kaya sugo o Rasul si ko Mus'ab ibn Umair as kanya ni pagang ni ambasador si ko Islam amia baloy as kanya ni miyang dao si ko Islam si isa Madina na dapat makauma so Rasul na kubabayan nila. Na pagalaw nira nakapipi aginaw. Nagyan to kapag mga Rasul sallallahu alaihi wasallam, magusto kapatin kaniyan si sa Masjidin Nabawi, agusto kapag papagarian niyan ng mga muhajirin, agusto mga ansar, nagyan na itundog tanoron, bakalo-kalo na pagkumana sa tanoron. Balasan tano Allah sa madaklama piya. Salam na miskano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.